higala ni hunong sa kukaridyo sa akong kumari, balay sa akong kumari, ako sa siyang i-surprise. Ako sa siyang i-surprise ug sa iyang gibuhat. Hello, man. Hi, ako kang i-surprise. Gaon sa man ka. Mag-house raid ko. Hello. Hi. Hello. Hello. Unsay iyang gikabuangan? Wow. Wow. Mao ni iyang gikabuangan. Asa may imong amorsiko? Ay, gala. Mao ni iyang gikabuangan. Kaning magtanong siya og mga karang para nindot tan-awon sa akong mga mata. Hello. So, regala. Ang iyang gitanom karon, naabdan ako. Baon sa nganan ni ay. Basta kay na edge nga kanang ay purple baon sa ni. Hello, Mads. Hello. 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 Ay, naag. Unsa man na imong gikabisihan, Mads? Wow, unsa man nga tanong ma? Kailag yun, sorry. Wa ko no kaila mga higala. Ha? Wow, mahilig kayo siya mga flowers, mga higala. O mga tanom, daghan kayo siya. Pero ayaw ka balaka, man. Ayaw ka balaka kay dili man ko mamitbit. Panumbay lang. Manumbay lang, pero way bitbitay. Oh, way bitbitay ko no. Hello. Ano siya kung ito? Be- Black Majesty. Oh, Black Majesty from Tugnaw. The Green Majesty. from Okay, Bilar. representing from Bilar? Bilar na. Bilar, Bohol. Yeah, dapat akong sayangan ani. Wave lang. Okay, alam, ha? Wave lang. Wave. Wave. Wave of love. Wow. Nada ko ng wave of love, ha? Silum. Wow, si Loom. Ganda. William. Oh, William. Putos. Okay, photos. Photos. Wave picture di, ha? Okay. So, gabi kaayo mahilig mananom ni akong kumari mga higala kay. With Chai Chai. Ay, chay chay. Chay chay chay. Okay. Chai Chai tabag tanong. Okay, nitabang ko nagtanong si Chay Chay. So, Mads, unsa may imong gigamit sa imong mga tanom? Unsa may gibutang na? Okay, organic fertilizer. Unsa man na siya nga klasiha? Unsa man nga ana? Tae sa kabaw. Okay, tae sa kabaw ug sa baka. Yehey! Ay kabalaka kay di ko mamitbit. Manumbay ra ko. Sa mga manumbay diha, dili ko mamitbit ha. Dili ko na mamitbit. Manumbay ra. Hello Rara, Rara. Hello Rara. Hi Rara, Rara. Hello. Oy. Oy. Unsa man ang unang danggan Rara? Hello. Unsay apelyido ni Rara? Rara. Oh my. Hadlok ko mga guys. Okay. Ano ko. Napaakan ako sa unang iro. Unang hadlok na ko. Kaya akong kilid hapit maabhak. Nangulit sa iyang anak. Nga igura ko nilili. Mag-house raid ko ani ron. Unsa kay ilang gibuhat na ni karon? Ala, nang jongjong. Dili lagi ko manguha sa imuhang tanong. Ay, nanumbay ra ko, di ko manguha tanong. Oh my god, nakabuhi. Wait, nakabuhi si Rara. Rara, Rara, wait for me. Wait for us. Ay, si Rara, Rara. Unsa may ang buhaton na na? Ay, kanan ay busy man. Dili man sige raglakaw-lakaw. Ang mag-house rent lagi ko. Pagkali ako bra. Obi ko bra. Why bra? A brush dito, brush. Unsa nga brush ah? Toothbrush?
akong paintbrush. Magganang na ay magsunod-sunod lang yun ko. Kung ano yung buhaton. Magaya ka ba mga okay, mali yung mga koleksyon. Uyo na nga matoy na. Nay, namatay. Magriho pa na. Look at this one. Namatay, manggod. Kanayan ang mga koleksyon na higala. Sa una, sa wapa mauso, ang ani karon na i-collect. Ako na nakudan collection sa way back 2000. Kanang before 2010. Something ana, mga 2007. Ana, naanak ko dagang collection nga niya. Nangamatay na to kay na wa naman ko nag-care ato kay nagtrabaho man sa bahay. So, masumintuhan. Then karon, imbes kay wala ko'y collection, nag-arang na nauso na yun ako sa mo ang mga collection sa klase-klase nga mga cactus niya. Ako sa una na ako daghan mo na ni. So, wala ko na mo. So, nahuman naman ko ka ng collection, na-enjoy naman ko. So, ari na po ang uban na na-enjoy. So, uban sa mga ibuhat sa ang kumari. Asa man yung kumari, wa man nagkagad ari na ko. Ang bisita daw kami sa iya hawan, Ang bisita gini sa iya. Hello! Unsa man ang kanang collection nimo anak kumari? Snake plant. May Snake snake plant. Different variety. So English speaking. Okay. Ay, may kumita. Oh wow, look at this komentar. Cool. Kani niluto oh. How many variety? 1, 2, 3. So only 3. So naay nindot dagan kayong kanang mura ni og kanang park ni iha mga higala. So na po siya gruto. Kasi gruto dito. So na po gusto mo nga magchika-chika, magchika-chika, pwede mo mong lingkod ani. Lingkod mo. Sama ni. Dadan. Magchika-chika. Og mga higala, gusto mo magpa-landscape or kontak ka lang ni si Kumari na ko kay maayo kayo tanawa yan. Maayo pagka-landscape ni hangguan na. Wow, naay park. Ngari sa Bayug, Cadilinas. Wow. Cadilinas Park. Salamat sa pagsubaybay. Thank you for watching. Bye-bye. See you in my next